Was. Wala ko tigawang mga ka. Unsa kada? Unsa kada ba? Ano ko din kami nga ko yung gano'n. Nag-bird watching kada. Nananaw ko mga Sneak and Jane mga tay, nag-bird watching. Kisa may nagkuha nyo to skulahan? anang angkol. Nya, kaon sa mo dito? Kasuwat. Ha? Kasuwat. Sa may gisuwat nyo dito? I don't know. So yung gisuwat dito ba? Sa mat. Wa kibaw ha? Mat. Mat, gaon sa mas mat? Nag-anseme pero narungan. Nah, narungan ko na sneak and Jane bakit? Sa may rong nimo? Pila ka bok rong nimo? Pila ka bok rong nimo ba? 3. Ha? 3 ka bok imong rong? Anong narungon man ka? Ha? Ano ko narung? Ha? Wala ko ibaw. Ano ko narung? Ano, unsa na sneak and Jane bakit? Wa ko na siya kibaw anong narungan siya. Lisod kayo? Ha? Lisod kayo? Lisod king mat. Kung lisuran man ka, wadi ka magtuon de. Wadi ka maminog tarong si mong man. Lamina pero ako nagdungog kay 99 na wala ko ibaw sa 100. Ha? No, 100. Ako gispilling sa 100. Saan day mo? Yung ka mat niya, nag-spelling. Ha? Di ba? Spilling sa number. Moray mat niya, nag-spelling di mo de. Number. Number? Ba? Spilling sa number. Yeah, di yun. 1. Kibaw sa 1. Oh. 2. Kibaw ko sa 2. Sa 3. Wala ko kibaw. Ha? Sa 3. Di ko kibaw. 3. Akong kauna. T. Wa kibaw de. Wa kibaw sa 3. Ah, spelling sa 3? Oh. T. Di. Una T. H. O, daay. O toy narong di ka. Was. Wala ko tigawang